Dugang mga intensyon, salad pasalamat sa mahal nga Birhen sa inahan sa kanunay panabang. Senior San Jose, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador o ni Senior Santo Niño. Paghandom sa kalag nila ni Florencia, Marilu, Teodolo, Felisa, Anisita, Felix, Maxima, Euprosina, Salud, Vitaliano, Cirilo, Apolinaria, Alejo, Marciana, Sulplicio, ug Felix, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ilabi na katong wali naghandom kanila ang naghalad. Carison family. Carison or Carson family. Halad sa kalag nila ni Rogelio, Cristina, Josefina, Jonamel, Jobert, Gregorio Sr., Gregorio Jr., ug Al Jefferson ang naghalad. Lando Inday Elimino and family. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ang akong kasalanan sa walay paglimod isugilon ko. Sayod ka man kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Wag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaahabot ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong pulong sa katingalahang paagi, imong gipabalik ang tawo nga kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayod niya, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitason, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitan-aw mao ang panagway, ug dili ang kasing-kasing. Ug ipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya,
Kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata, ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel. Hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo. Ug nagpabilin kini kaniya sukad ni atong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhang asibsibanan, iya ko nga gipapaulay sa daplin, sa malinawon nga tubig sa akong gidala. Iyang giupay ang akong kalan. Iya ko nga gitutulan sa matarong nga mga agyanan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kaya nakaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, kiyatagan mo ako og kaisog. Gikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnanan. Ang kayo lamang ug kaluoy mo'y nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga mumaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, kaniadto diha kamo sa kangit-ngit, apan sukad kamo nahimong katawan sa Dios, anana kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga ang mga tao nga iya sa kahayag. Kaya ang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong, o kamatuoran. Paningkamuti, ang makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat, ngaiya sa kangit-ngit, hinunua, ibutyag kini. O kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kaya ang tanang madayag, mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na, hingatulog, bangon, gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na tawong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabihion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloe. Kiningalana nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tawo ug nang hilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto nagpunag lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tawo mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tawo nga ginganlag Hesus nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako,
lakaw ngadto sa Siloe og panghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tawo nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok o sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini? Ug nabahin sila. Busa nang utana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tawo mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mo tuo nga siya buta kaniadto. Hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tawo o gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak, ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon, ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya, kay but-an naman siya, ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sanglit, nagkauyon man sila nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, but-an naman siya, pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta ug ilang giingnan, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tawo nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tawo mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og siya giinsultuhan nila o giingnan, ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tawo mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mo tagad sa mga makasasala, apan tagdo niya katong nagtahod kaniya ug nagtuban sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad wala pagayod igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tawo nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag, natawo ka ug nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo. Og siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tawo og ingnan, mituo ka ba sa anak sa tawo? Ang tawo mitubag, Sir,
Tugani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tawo miingon, ug unya miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, miyanhi ako niining kalibutan na aron paghukom, aron ang mga buta makakita, ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Parisiyo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, haduol na kita sa pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo. Ania na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, nining 40 days nga atong pagpangandam alang sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo. Nini ikaupat nga Domingo gitawag kinig Laetary Sunday. Usa ning Laetary Sunday gikan sa pulong laetary nga sa English to rejoice, paglipay, pagmaya. Nganong magmaya man? Nga panahon man nun sa paghinulsol, Kwaresma, Lenten. Gihagit kita nga magmaya tungod kay haduol na ang kaluwasan, ang kabanhawan. Mao nang nindot kaayo ang imahe karon sa itong mga pagbasa. From darkness to light. From blindness to sight. Sa unang pagbasa, si Samuel, nagtuon na siya ang iyang judgment sakto. Mao ni nakita na ko ang ngayon ni mahimong hari, dakog lawas, gwapo, taas. Pero ingon ang Ginoo, ayaw, dili ka na mo'y akong napilian. Dili ka na mo'y akong napilian. Asa man ang kinamanghuran ni ini. Mao na nga gipakuha ni Samuel. Og didto mao'y napili sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo wala magpili kung unsa kanindot kadakong tawo, kanindot kagwapo, kundi ang nakita sa Ginoo ang kasing-kasing. God sees the heart. Ang Ginoo wala magtanaw sa imong dagway. Unsa ka kataas sa katilingban, unsa ka kagamhanan sa panimalay, unsa ka kakusgan, taas imong posisyon, tinahod ka sa katilingban, tinahod sa katawhan, wala magtanaw ang Ginoo. Nagtanaw ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Mao nang si San Pablo sa kanang pagbasa, niingon siya, be a light in the Lord. Mahimo kang kahayag diha sa Ginoo. Dili kay mahimo kang kahayag, mahimo kang nga magtatambag sa uban, moagak sa uban, mahimo kang kahayag ngadto sa uban nga feeling nimo ikaw mo'y angay pasalamatan. Kay di patungod nako di ka mag-eskwela. No. Kung di patungod sa kong pagpaningkamot, di ka makaabot na ni anang imuhang naabtan karon. No.
Ingon sa San Pablo, be a light in the Lord. Diha sa Ginoo. Kining tanan, mahimo lamang nato. Tungod kay nakita na ning tanan sa Ginoo. Muna nga ingon siya, pagmata, bangon, ug danagan ka ni Kristo. Kay usahay, nalubong ta, nagpiyong ta sa atong mga mata, kay nagtanaw ta, tungod sa akong mga paningkamot, nahimo kining mga butanga. Mao ba ni danger karon? Wa na ta makakita sa panginahanglan sa uban. Tungod kay naglantaw lang ta sa atuang kaugalingon kung unsay makita nato nga maghatag og kaayuhan sa atua lamang nga kaugalingon. Muna nga, ngano man nga magmaya daw ta karong Domingguha? Gubat, krisis, mga inosinteng mga kinabuhi na angin, kabalaka. Unya, naabay rason sa pagmaya. Ug mao ni ang hagit sa Ginoo. Nindot kaayo sa ebanghelyo. Nga ningon siya, yes, naakas kangit-ngit, pero dadon kas Ginoo, iya kang agakon ngadto sa kahayag. Karon na atas kangit-ngit, krisis, mga pamilya na nga bungkag tungod sa garbo, hatred, anger, hunger of power ang uban. Kami hawod, bombahan ta mo. Mas gamhanan mi, mas kusgan mi. Ako'y hari din dining balaya. Ako'y hari dire, kay ako mo inyong gipili. Usay kangit-ngit. Lord, wala may paglaom ang mong kinabuhi. Kangit-ngit. Pero, ingon ang Ginoo, ayaw kawalag paglaom, kay anaa ako nga nagbantay kanimo. Pag kanino ta sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Masa pa may kulang nato? Kung nisalig lang ta nga ang Ginoo nakig-uban ka nato, taliwala nining kangit-ngit, kagubot, pag-antos, kalisod, krisis, kung kita dili lang mubuhi sa Ginoo, kita malaumon, Lord, mulabay ragyod ni. Diya sa ebanghelyo, usa ka imahe sa buta. Tao nga buta. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sugkad pa sa iyang pagkahimugso. Ma-imagine ninyo, sakit kayo, no? Kay normally, ang usa ka bata anaa sa taguangkan after 9 months from womb ipanganak aron makakita sa kahayag ug butubo ug makakita makaila sa iyang mama, makita niya ang nawong sing mama ug iyang papa ug mga katawhan ug ang kanindot sa kalikupan. Pero kining tawhana, sukad sa pagkahimugso, buta. Ma-imagine ninyo, kamo kina naglatok man inyong mga mata karon, unsa inyong nakita. Pero kining nas ebanghelyo, total darkness.
Padayon nga kangit-ngit gikan sa tabakan sa inginahan pagkahimugso kangit-ngit gihapon. Wa siya ma-imagine unsay nawong sa Ginoo. Wa siya ma-imagine unsay picture diha nga atong gidrawing, unsay ato ang mga kanindot sa kalibutan. Wa siya ma-imagine kinsa si Jesus. Wala siya makakita ni Jesus kay siya buta sukad sa iyang pagkahimugso. Apan si Jesus nakakita kaniya. And this is the good news. Mao ni nindot nga balita. Nga kita feeling na to, why pakialam ang ubang mga tao na to? Naningkamot ko sa pamilya, pero wa ko nila ma-appreciate. Naningkamot ko makahatag og balon sa mga anak, apan why pagpasalamat. Naningkamot ko nga mo adjust, apan wa gihapon sila mo sabot nako. Why nakakita nako? I am a nobody. No. God sees you. Say makaingon ta, Lord, ako ra may nagpasan ini mga problema. Bukat kay Lord, wa ko'y kasyaran. Lord, ako ra ginasayod nining ako mga kaagi sa ako mga kalisod. No. Kita ka sa Ginoo. Mao na nga hinaot, dili kita mawad-an sa paglaom. Tiliwala ni ining mga kalisod sa kinabuhi. Nasayod ta nga adunay Ginoo nga naglantaw kanato. Ug kana nga pagkasayod mo nay mag-umol kanato sa pagtuo nga adunay Ginoo di ay nga mas labaw pa kanato. Ug bisan ang simple nga mga butang iya nang gamiton aron sa imong pagkabuta. Buta ka sa imong kalagot, buta ka sa imong ego nga buta ka tungod kay ikaw mapasigarbuhon kaayo. Kung mutuo ka sa Ginoo, simple ka ang mga butang, pwede niyang gamiton aron ikaw makakita sa tinuod nga kahayag. Imagine, kini sa Ebanghelyo, ang buta, wa siya magtuo. Nagtuo siya ka ng gahuman siya ni Jesus, mag-ritual ito, huluhap-puhap. No. Pag-agi ni Jesus, simple kayong gibuhat ni Jesus. Nag-umol og lapok. Ginamit ang laway, gipahid sa mga mata, o giingnan siya kaligo dito. Ug nakakita siya. Bisan di ay simple kaing mga butang, posible di ay nga mahimong instrumento sa Ginoo aron makakita kita sa kahayag. Laway raman di ay, lapok raman di ay, nakakita kining tawhana. Ug mao na gipangita sa Ginoo kanato. Kay ganahan ta magpuyo nga kita nindot kaayo og dungog sa kalibutan apan atong gikalimtan nga ang atong mga buhat nakapahimuot ba kiha sa Ginoo. Daghan kaayong mga tao karon, mismo atong mga leaders katilingban, buhaton ang tanan. Buhaton ang tanan sa pagpamakak aron lang maprotektahan ang ilang pangalan.
dungog sa kalibutan. Pero sa mata sa Ginoo, may matago. May matago. Mao na nga kita sa atong pagpadayon sa panaw, hinaot nga atong pilion ang mga butang nga makapahimuot sa mata sa Ginoo. What is the most loving thing to do? Sometimes it is better to be kind than to be right. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gayanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron hukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Ebanghelyo karong adlaw, giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kitang musangpit sa Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Ngang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa mga buhatang publiko, kanunayng magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsoranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw, dito sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayag sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinigaban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, ngang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa kadungganan sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa kahayag sa langitnong himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagapasalamat kami kanimo, kay gipadal nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Den agi kami kanunay sa iyang siga, aron sa kanunay masudong namo ang katahom sa kabuhatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan, nagampo nga kiniunta sa kanunay, among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit ngadto sa kahayag sa pagtuo ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nga tao nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini, ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo ug bagong awit ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong himaya, usana sa sa ngalan sa Ginoo, usana sa Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis.
Mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nahabangaw, si Kristo, si Kristo. Siya mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabay na katong among mga kaigsuunan, mga kabataan nga biktima sa gubat. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalan na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Og pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait manaa kita. Di rin na makakamtang sa pulisyo at hindi rin kasi ang nalipin ng tawag sa Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang Ginoo mihidhid og lapok sa akong mga mata, ug milakaw ako nang hilamos, ug nakakita ako ug mituo sa Dios. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tawo nga nahimugso ni ining kalibutana. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Sanglit Kwaresma man,
magpasalamat kita apan dili una kita mohatag sa ato ang pagdayig sa masipang pakpak. So dili lang sa mo pakpak ha. So, kwarisma man dili lang sa tamo pakpak. Ha. Paspas kay mo dias loyo, no? So dili lang sa tamo pakpak kay kwarisma man ha. So pasalamatan nato kining mga katawhan nga nagpaambit sila mga grasya o niya dili lang tamo pakpak. Salamat ngadto sa pamilya ni Lisa og Hili Bilar nga mi-donate og 10,000 pesos. Si Moises ug Ma'am Eileen Bitcher 1,000 pesos. Si Joel ug Gina Caritan 1,000 pesos. Pamilya sa Felicio 1,000 pesos ug pamilya sa Bitcher 1,000 pesos. So ang donations na dawat karong semana ha 14,000 pesos. Salamat kanunay sa inyong pagpaambit sa mga grasya. Og ang atuang kwarta ni aging semana 54,290 unya plus donations nga gibasa karon nga 14,000 ang atuang kwarta anaa sa 68,290 pesos. Unya announcement nga unya sa Marso 27 aduna kitay Parish General Confession. Unsay may tabo ni ana? Marso 27 alas 6 sa gabi adunay pagpakumpisal dinhi sa atuang parokya. Biyernes kana Marso 27 alas 6 sa gabi onwards sa adunay pagpakumpisal dinhi sa atuang parokya. So ang atuang kugihan nga padikura naningkamot og pangimbitar og mga laing mga kaparian nga maoy makatabang sa pagpaminaw o makatabang sa paghatag nining sakramento sa pagpakumpisal. Mao na nga panikamutan nato nga makakumpisal ta ni anang adlaw Marso 27 alas 6 sa gabi. Unya review unsay buhaton ining pangumpisal. Number 1 manguros. Number 2 mangayo sa bendisyon. Maingon ka, bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Number 3 duha na katuig sa nakabulan 8 na kabulan ang milabay sukad sa akong katapusang pagkumpisal. Unya sunod imong isugid ayon mao kini padre ang akong mga sala. Nya isugid ang mga sala. Adunay mga sala nga habitual sins. Unsa man na sila? Kanang mga sala nga naanda na gid mo, mura kang nabaliwala, gagmang bikil, murag nabaliwala nimo nga mamalikas, maninghag, manunglo. So ingna kung kapila na katuig nga wala ka kumpisal. So ihapon to nimo. Unsa ang pag-ihap padre? Duha naman katuig nga wa ko kakumpisal. So ingon ani ang pag-ihap sa mga habitual sins. So padre sa usa ka adlaw makapamalikas gyud kog kaduha. Sa usa ka semana makapanglibak gyud kog kausa. Sa usa ka buwan makapanunglo jud kog kausa. Nana ba kanang mga habitual sins aron tabang ni sa paglimpyo sa ato ang kalag. So mauna mga igsuon tarungon nato pagkumpisal aron mahupay ang mga samad nga ato ang gipas-an matag adlaw. Unya sa katapusan inig ka Marso 23 sa Lunes 23 no? Ha? Sa sunod nga Lunes sampit sa walay misa sa sementeryo ni anang adlaw. Lunes 23 lagi. Marso 23 Lunes na ay misa man kitang naandan alas 7 dito sa sementeryo. So kanang adlaw wala unay misa kay kaming mga pari adunay recollection unya adunay renewal. Kami yearly man may nga mag-renew mga pari. Adunay renewal. So adto man sa syudad, lisod kaayo nga magmisa pata dinhi unya. Alas 8 amo ang schedule dito, di matabang. So cancel ona.
So pahibalo di sa inyong mga kaigsunan nga tigsimba Lunes Pizza 23 wala una kitay misa sa sementeryo. Akong tawgon ang mga kabataan pag-ari sa atubangan. Manindog ta atong iampong atong mga kabataan. Atong ipandong atong mga kamot ngadto kanila. Langit ng Amahan, aning kami sa imong tubangan. Nagapasalamat sa mga grasya nga imong gihibubo kanamo matag adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa gasa sa kinaiyahan. Salamat sa gasa sa pamilya. Labaw sa tanan salamat nining mga kabataan nga ani karon sa among tubangan. Ginoo, wala kami masayod unsa ilahang pagagian nga dalan. Ani kami karon sa panahon di ng kalibutan adunay kagubot, kahadlok, kadelikado sa kinabuhi sa matag usa kanamo. Bendisyon ni kining mga kabataan. Iiway sa tanang kadaot, panalibdan sa tanang katalagman. Aron sila nga magtubo kanunay nga puno sa pagsalig diha sa kahayag sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga naka sa mga langit. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambok mo kaming makasala, karong sa oras sa may kamatay. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sigdan, karo sa gihapon sa matuigan, nga walay katapusan. Katapusan di ay, inig, nakabantay ko sa mantulungon, wala kay tay lubi. Wala kay tay lubi din, no? So, isa yun na mag-announce nga, unya sa Marso 29, mao ang Palm Sunday. Ha? So, anda maglukay, kay mauna ang bindita sa lukay. Ang Ginoo mana kaninyo, mandalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo.